ang pulong Hesus nagkahulugan og ang Ginoo miluwas kanato. Nya si Hesus ginganlan sad og Emmanuel. Ang kahulugan sa dana, ang Dios ania uban kanato. Sa inyong paminaw, hain may naguna, ang Dios muluwas nato o ang Ginoo ania uban kanato? Lingi ay mong tupad, nahait kay gauna na. O gatong tanawon ang order sa aksyon, una ka muluwas sa tao, mukuyog usa kaniya, or imo usa siyang padulan, nang litan, hapit na siya maanod sa tubig. Sa may mong buhaton, imo siyang iksahag pisi, aron siya og ikaw, dunay koneksyon. Nya imo dayon siyang birahon. Kay kung mubira ka spisi, nga wapas siya mugunit spisi, maluwas siya dili. Bright children. Muna, ang Ginoo nangitag paagi nga mahimo usa siyang uban kanato. Nya kinsa may iyang gihimong instrumento aron mahimo siyang uban kanato, ang una gyud ang mahal nga Birhen Maria. Plano ginas Ginoo nga mukuyog siya nato. Matud pa sa unang pagbasa, ako gyung paanhaon kaninyo ang usa ka hari nga tawgon og manluluwas sa katawhan, og harian niya ang iyang mga katawhan gikan sa silangan, sa kasadpan, sa amihanan og sa habagatan. Ang tanan gyung tao iyang harian. Kay sa una manggod ang mga hari tribal ba kanang depende sa among mga kaliwat. Nya hari ko diri, hari sa kadiha, pinatyanay ta aron nga ilhon o kinsa gyoy hari. Pero pag abot na kuno aning bag-ong hari, iya nang tigomon ang katawhan sa tibuok kalibutan. Og mao na si Kristo. Nya kinsa may iyang instrumento? Ang una, ang mahal nga Birhen Maria. Ikaduha nga instrumento mao si kinsa man? Ngatog na mo? Mao si Jesus. Dede si Jesus. Si Jose. Wa gyud mo reaksyon no? Ana bang mura ra gyud mo gaduka. Ningon tadi dili pa diri si kuan oy si Jose. Si Jesus goy mao mo tao. Ingon, si Jesus. Oh. Wagin ba? Sus, luya ning asa man ni amo din himo tiwas og pangatog. Si Jose. Ngano man tungod kay dili mahimong tao si Jesus. Unya mahimo ra gyung tao si Jesus nga tinuod kung ianak siya og usa ka inahan, imabdos usa nya dayon ianak. Unya kay sa balaod sa mga Hudiyo, kung ang babae magmabdos unya way bana, ila nang iakyos or hukman nga mananapaw. Nya ang silot sa babae nga mananapaw, batuon hangtod mamatay. So dili maanak si Jesus kung si Maria masakpan sa mga silingan nga niburot ang tiyan pero way bana. So nangita ang Ginoo og bana. Pero si Jose wa kahibaw nga si Maria pamabdusan sa Ginoo nga di pa niya hilabtan. Lisod sa na kana bang nanakay uyab unya sinayura na mo nya namabdos wa pa gani ka kahikap. Kinsa mang lakiha dinhi nga musugot nga mga sawa ka nang wa pa gani mo hikapi kay giampingan nimo ang iyang virginity unya namabdos na noon.
Bitasan kamot, niya magidaghang mga laki din kinsa ninyo ang musugot ana. Adi na lang ng uyab, kanang imong asawa, wa na mo'y hilabtanay kay luya ng lawas. Nikalit lang kamabdos, sa sige niyang liktor din sa sige niyang liktor, nang mabdos na hinoon, kinsang mga banahang amuingon ako ning anak. Ta sa kamot. Natanawa, di ba? Wag yun. Buutan ko na imong asawa, sige ko nagliktor, suod ko kay nagang pari. Wa na mo'y hilabtanay kay luya na lagi. Kay gulang-gulang na. Nagsuka-suka na noon. Kung sa may imong hunahuna yun, na disgrasyas pare. Kaya ang pare, batanon man ang pare. No? Ayaw, hunahuna yun nga, lalang kini sa Espiritu Santo. Nga akong asawa, nabuntisan yun sa Espiritu Santo. Di lisod kay na. Moto si Jose, ning aksyon yun o biya. Iyang biyaan si Maria, iya na lang ipapatay si Maria, pero dili siya maoy mo sumbong. Kay iyang matatong katungod nga isumbong niya si Maria sa authority. Pero ingon siya, muhilom na lang kong iksit, aron na dili na ko'y musumbong, bahala nagkinsay musumbong niya ani niya, basta dili lang ako. Pero gipukaw siya anghel, ni Anghel Gabriel, ingon siya, ay kahadlok Jose, pangasawas Maria kay lalang nas Espiritu Santo, virgin yapunas Maria, putli yapunas Maria, gipamabdusa na sa Espiritu Santo nya tinaw kay instruction mga anak siyag lalaki nganli siyag Jesus kay mangluwas siya sa katawhan kay ang gisulti sa propeta matawo gining manluluwas diha sa babae nga virgin or ulay mao na ang imong uyab nya di ka ma-proud nga ang imong anak nga giangkong anak sa Ginoo niya ang imong asawa virgin yapon di ka proud ana ingon de Jose bitaw no balik din siya obedience to the will of God. So ang instrumento sa Ginoo, mga instrumentos Ginoo nga ming mipakunik sa manluluwas ngan hinato nga mga luwasonon. Una, obedient to the will of God. Obedience. Ikaduha, silang duha, pulos mga kabos. Kabos si Jose, kabos si Maria. Ikatulo, si Jose o si Maria, pulos mga tawgo natog virgins, pure. Naa sila'y purity of their body, purity of their hearts, purity of their minds. At least tulo ka main qualities aron ang Ginoo mukonek nato ug muluwas nato. Lingi ay mong tupad. Na ka ng tulo. Na virgin ka. Ikaduha, di ba ka kusog musupak-supak? Obedient ba ka sa Ginoo? Ikatulo, nahigugma ba ka kakabos? Wa gani ning tulo, dili ta mahimong manluluwas, dili sa ta mahimong instrumentos kaluwasan. Kanig yung tulo. Ni asa man ni makit-an kaning tulo kahiyas na ana sa mga pari nga giordinahan o sa mga consecrated persons, kanang mga religious brothers and religious sisters and nuns. Naana diha. Amo nang gi-embrace kaming giordinahan o kanang mga consecrated persons, gi-embrace namo ang gitawag og three evangelical counsels: poverty, chastity, and obedience. Muna ayaw mo paghunahuna nga kining among dili pagminyo gapa as if lang miani nga kining among wa pagminyo
Pakitang tao rani niya magkinitanay rani Miss Madre dito sa Luyos Kumbinto. Usahay mahitabo sad na. Pero di na maoy nature nga among gi-embrace. Amo na gay nang i-violate ang among obedience, ang among chastity o ang among poverty, maguba dayon ang plano sa kaluwasan. Maguba. Muna si Jesus nagpili og mga tao nga iyang giordinahan sa pagkapari kadtong 12 ka apostoles. Og ang 12 ka apostoles mao na say ni ordain og mga tao aron mahimo nilang mga successors hangtod karon. Ni ani gabarog sa inyong atubangan, connected pa ni ngadto sa first pope nga si San Pedro, og mao kana nga maong connection aron mubaha ang kaluwasan. Way laing makapahimo ni Kristo nga uban kanato ang pari ra gyud. Giingnan ang imong mga anak diha, kanang mga laki dihang batanon, ingna pagpari dong. Nya kana sa mga batanon babae, labi na ning ato mga PYCC, ato kunong ingnon pag Madre day. Nya moingon din na sila, di ko katilaw. Si Jose wa mo tilaw ana, si Maria wa mo tilaw, pero silang duha gitagbaw sa Ginoo. Gitagbaw, perfect satisfaction, wala ka nang hahanapin pa. Tanawan ng mga mitilaw kaning ni aro mga nangaminyo nga wa say klaro. Tanawa, di ba na nagbuwag na, pero ay mo kabalaka daghan sang pari nang gawa sa pagkapari kay mutilaw, daghan sang madre nga nang gawas kay mutilaw. Ngano man ilang gi-violate ang obedience, chastity and poverty. Mao na din akong pagdumala ninyo, di baya sayon, pero naning kamot ko aning tulo. Usahay magkadagma-dagma ko sa huna-huna, sa pulong, sa buhat wa kay ko madagma. Pero sa huna-huna o sa pulong, sorry, maninghag ko, hadlo kayong mga lectors, hadlo kayo ang ubang choir, hadlo kayo mga sakristan, hasta mga staff din magkurog-kurog na sila mo abot ko. Jutay ra nila ang malipay, hala na nas father, kasagaro, hala, padir, ano? Maluoy baya ko nako, maluoy ko nako. Nga naman, dili naman ko obedient, usahay, domineering. Pasaylo ako ninyo, ana, ha? Wasan ninyo compassion Mayingom so, merisi. Ayaw na asad, selo alang sad mi usahay ba. Kay kami manggod, do na mi gitawag og technical mission sa among pag-ordain o sa among pagka-assign sa parokya. Unsa may among technical mission nga mao say mission sa simbahan? To govern, to teach, and to sanctify. Tanang pare, labi na gyud ang mga obispo, labi na gyud ang Santo Papa, ang main mission namo to govern, to teach, and to sanctify. Anha mi diha mapildi usahay siyawa ini-govern namo. Kana bang imo na bang kontrolon ang tao kay governance god, di ba? Govern. Unya teach. Tanawa na mga teachers, di ba, isog kay na sila. Kasagaran gyud mga mo teach, isugon gyud naong. Kisay mga teacher din tas ang kamot, ay mo pamakap, mataktak mo sa inyong trabaho, basta kuan. Sige na, isang kamot, mga teachers, di ba, wag yun mo isa ang uban. Dito, mawaw to, inon na ba ito nga, isugon. Isugon man ginang teacher mo, teach ka. Bisa ka mo mga ginikanan, teacher man sad mo sa inyong mga anak. Di ba? Isugon gina. Pero nindot, bulahan ang mga teachers nga humble. So sa amo untang pag-govern, we govern with justice and love. Mamagid unta na among virtue, justice and love. Unya dayon sa among pag-teach, teach with compassion and
generosity. Compassionate and generous. Unya, amo sang pag-sanctify, sanctify with your purity and sacrifices. Mo na among pag-sanctify. Mo na si Jesus, siya nagpakamatay. Si Jesus, generous and compassionate. Si Jesus, loving but very just. Di ba? Nya, tanaw-tanaw ninyo sa akong pagduma diri, nihaom pa ko, koneksyon pa ko sa kaluwasan nga ninyo. Nya, mo-obey mo sa akong itudlo. Kusga. Kusga ba? Mo-obey, mo sunod mo sa akong itudlo, dili. Pamalit mo slat. Lagi. Kay bao sa na inyong response aron mahimo sad nga koneksyon sa kaluwasan ang simbahan ngadto sa inyong pamilya. Palit mo slots aron ang ato dining misyon sa pag-govern, misyon sa pagtudlo, misyon sa pagpasantos magpadayon. Nagkinahanglan man ni og material aspect ang pag-govern, nagkinahanglan kanilang atong pagpaayos mga balay, part man na sa governance, part man na sa teaching nga magtinabangay ta, pagtabang sa mga kabos kay matud pa ni Kristo, paghatag mo maayong balita ngadto sa mga kabos. Ug sa may pinakamaayong balita, pakana ang gigotom, tagaig balay or pasudlas inyong balay niya, di masan maso diri tanan, ato na lang ayo-ayohon ilang balay. Di ba? Mao nang atong slots na atay sitiyo. Niya kanisang atong gitawag og SBF dag kaning pagtukod sa kumbento, kay ang kumbento anha di ang magsugod ang governance, teaching and sanctifying. Na diha ang mga puyanas pare aron dali ra silang maduol, naa sa diha ang pag-welcome sa mga transients, naa sa diha ang formation center sa mga organizations. Mo nang magtinabangay taane. Sige, tan-awon bitaw natog mo connect bagyod mo. Atong SBF dag as of yesterday nahalina na tag 3,922 ka slots, na apay 56,078 ka slots nga available, tag 500 ni per slot. Akong challenge ninyo kanunay nga gikan karon hangtod sa New Year og wap kapalit og slot, bisag usa lang ka slot ani 500, palit gyud gikan karon hangtod New Year. Sige, lingay mong tupad, nakapalit na ka niya. May mga gani man na, congratulations, nahimo na kang koneksyon sa kaluwasan niya. Kanang mga wap alagi paningkamot aron mahimo kang koneksyon sa kaluwasan. Unya, lain sang koneksyon nato sa kaluwasan ang sitiyo na natay halin nga 62,342 ka slots para ni sa ipaayog mga balay. 1,658 na lang ka slots ang nahibilin. Yes, pakpakan na to, gamay na lang. Tag 100 per slot. Nya 300 natay 300 slot challenge. 39 na sad ka 300 slot challenge ang atong nadawat. Kutob ni nato ibaligya December 25. Sige lang gyud mo palit og sitiyo hangtod December 25. Kay mo sobra mas maayo. Kay napay dili na nato kaning 140 ka balay, dili lang 140, hapit na mo 160 ka balay ang nagsigig apply nga tabangan unta nga atong ayuhon ang ilang balay. Labi na gyud ang akong kaluy-an kana gyung buslot og atop. Okay lang ng bati og bongbong, kay okay ra man na kana gyung atop, kay muto mangyod, di mangyod katog mo na atong tabang-tabangan ha. Palit mo ani ang atong disap niabot ng atong halin og 150, 20 na lang ka slots ang nahibilin, tag 500,000 pesos per slot ni siya.
Hinaot unta nga daghan sang mupalit ani hangtod December 25. Kining tanan mga igsoon aron ni pagtuman nga mahimot ang koneksyon sa kaluwasan gikan ni Jesus, ni Maria, ni Jose sa mga apostoles hangtod matapos ang kalibutan. Muna kining simbahan nga atong tukuron, kining simbahan nga atong atimanon mao ni ang sentro dinhi. Anhi ang atong converging point aron ta magkahiusa nya ngadto din tas mga kapilya. Muna ang ato sang gitabangan nga mga kapilya maarang-arang sad nya adto dayon sa atong mga panimalay. In short, maghinatagay ta, magtinabangay ta aron mahimo si Kristo nga ania uban kanato. Dinhi sa misa ang pari mohimo ni Kristo nga uban kanato pinaagi nining sakramento sa iyang lawas ug dugo. Nya didto sa inyong mga panimalay didto sa katilingban ang pari mohimo sad nga si Kristo uban kanato pinaagi sa mga serbisyo, mga formations nga among ipatuman himuon ngadto sa mga parokyano. Sige, lingi imong tupad. Ingna magpuyo-puyo pa ka? Kanang nagpuyo-puyo, naputol na ang koneksyon sa kaluwasan. Ingna mag same-sex union pa ka? O mag same-sex union mo, putol sa ang kaluwasan. Kaya ang sala, maoy mo putol sa atong koneksyon. Ingna imong tupad, ayaw na pamalikas ha? Ayaw na pagsigpangasaba kay maputol ang koneksyon sa kaluwasan. Nya moingon sa tong usa, ayaw na sad pagsigig pamakak kay haron di maputol ang koneksyon. Ug labaw sa tanan, ayaw na paningil anang utang. Aron di maputol ang koneksyon sa kaluwasan. Di ba? Nya moingon sa nang uban, ikaw sad di man sad ka mamakak, bayari sad ang imong gihuwaman. Kay ni saad man kang mubayad, bayari sad aron dili maputol ang koneksyon sa kaluwasan. Kamusang mga manag-uyab, pag holding hands lang mo, o magtusik-tusik gamay lang, ayaw na lang ng layog-layog, kuot-kuot, mangluspad mo ana, maputol ang koneksyon sa kaluwasan. Ang virginity, purity, i-maintain sama ni Jose o ni Maria. Huwata ang saktong panahon nga mao ang sakramentos kaminyoon una pamumubuhat sa angayng buhaton aron dili maputol ang koneksyon sa kaluwasan. Kamusang mga anak ay mo pagsigduaan ng computer, sige na lang computer basig maputol ang koneksyon sa kaluwasan. Wa na mo'y relasyon sa inyong ginikanan ug sa usag-usa. Kakuha mo? Manindog na ta katong dunay koneksyon sa kaluwasan.